Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis kini na usab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong kanong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes sulod sa ika-14 nga semana sa ordinaryong panahon diya sa kalendaryo sa atong simbahan. Hulyo 11, 2024. Karon usab nga adlaw mga igsuon atong gisaulog ang kapistahan ni San Benedicto sa kaabot. Si Saint Benedict mga igsuon na matay ni atong tuig 547, siya ang sikat kaayo nga munghe nga karong panahona gisunod no sa daghan kaayo nga mga sumusunod mga followers. Nakasuwat siya sa famous kayo nga monastic rule nga naila tong sa iyahang kaalam o moderation. Nakatukod siya 12 ka mga monasteryo dito sa Monte Cassino. Gitawag siya nga Patriarch of Western Monasticism o patron usab sa Europa. His rule carefully integrated prayer, manual labor, and study. Tiyaw mo na, pagampo, trabaho, o pagtuon into a well-rounded daily routine that has shaped Christianity for nearly tugay na yun, no? Mga 500 katuig, 1500 katuig na ang milabay. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Lakaw kamo isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw kamo pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mamumuo ang ihatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kon balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin kamo uban kaniya hangtod nga mobiya kamo ni adtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong paghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay balay o lungsod nga dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyay ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini. Sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Nindot kaayo ang pahinumdom ni Jesus sa ebanghelyo karon sa iyang mga tinun-an o nganhi nato, no? Nga mga nagsunod usab sa mga pagtulunan sa Ginoo isip iyahang mga tinun-an o disipulo. Ang tawag sangko nga sa pagkapinadala. Pasabot ang bukasyon, musangko diha sa paghimog misyon akong balikon. Ang tawag magdala nato ngadto sa pagkatinun-an. Ang bukasyon magdala nato ngadto sa misyon. Mauna na nga bahin ang gipahinumdum karon ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga iya nang gipadala ngadto sa tinagurha. Ining bahina gipadala na niya sila. Samtang nang lakaw sila, gipahinumduman niya sila mahitungod sa mga mahitabo sa misyon. Sa misyon, kinahanglang walay daing dalhon, bisan unsa. O sa misyon, kinahanglang musalig sa maabtan o sa mga tinun-an. Walay laing dalhon, gawas sa material nga mga butang, kundili ang kaluoy, ang paghigugma, ang pasaylo, ang kalinaw, ang mga pulong ni Jesus mahitungod sa gingharian sa langit.
ang ebanghelyo, ang iyahang pag-alim, muna dalhon sa mga tao, sa mga tinun-an. And anywhere they would go, they are to trust in God. Mao na ang dugukan nga mensahe mga igsoon sa ebanghelyo karon. Dili sila padalhon og bisan unsa, dili sad sila pag-abot dito sa dapit, dili sa sila angay mabalaka kung unsay mahitabo tungod kay gusto ni Jesus nga mukat-on sila pagsalig sa grasya sa Dios. Ora gina ang dugukang unod sa ebanghelyo karong adlaw mga igsoon. Pero subo palandungon nga daw karong panahona daghan ang nawad-an na sa panghunahuna o sa realization nga hangtod karon ang Dios kanunay naghatag sa gikinahanglan sa iyang mga tinun-an. Mora ba ginay akong gisaligan? Ako honestly, no, before I was assigned in Concepcion, no, there have been many discussions nga tingnan ko sa mga kauban akong pari ug sa pipila ka mga suod nga mga higala nga mga layko nga layo man dito Father, no, layo man ang Concepcion nya, pobre po ang Concepcion, no, pagabot kanina ko ganto sa Concepcion ang akong kaila, no, iyaan o kuyuan nga mga naa dito sa LGU, si Tatay Wanidi ang board member na sa IPMR nga si Mayura ang iyang asawa, yung pobre man diri Father, no, lisod, no, mga dala na to para diri Father, lisod pag yun, no, danlog, wa pa masiminto, yung mga butanga na pobre ang Concepcion, lisod ang Concepcion, kanang layo ang Concepcion, no, gikan sa Usamis kay matag Martes mo apil magyud ko tapok no sa mga kaparian. Kana gyud balik-balik gyud na pobre, lisod, layo, no, ang Concepcion matod pa nila. Pero niadto gyud ko, no, wala ko magbali sa mga gipasulti sa mga tawo. Ang gibalon ra nako mao ang panghunahuna o pagsalig nga gitahas ni sa obispo nako kay mauni ang misyon sa Ginoo nga iya pon nga gisangon nako. Sumuto ni adto gyud ko, no, nya wala na magyud ko didto ron. Pero ako ni gisulti tungod kay dili tungod kay wala na ko didto. Pero mao ni akong buhing kasinatian kauban ng Ginoo. Didto adtong pobre, gamay o pobre, gamay, layo, lisod nga parokya, didto nako mas nasukod ang grasya sa Ginoo nga kanunay yung nag-auban nako isip iyang tinun-an. Mao ni ang nahitabo, no, pagabot nako didto wala pa may kanay bill sa kuryente nya. Sus bayron no, dayon ani tubang then walay bugas, walay sudan. Pero okay ra, no, kay pag Domingo sa misa ako man dayon tong pahibalos mga tao nya. Padalahan dayon ko nila og bugas pod, no, dayon sudan nya. Ang income nako anang installation pag June akong gitigom apil sa mga income nako anang tibok semana naigo man pod pangbayad sa kuryente. Hangtod nga eventually mo na akong ginahinay nag-ampo na gyud, no, ampo dayon tuman sa tahas diha sa parokya, misa duaw sa mga kapilya, bisan kun tinuod di gyud, no, nga nikabuti mo sa kapilya, you do not and you cannot, no, expect people to give you money. Wala man sila kwarta, lisod man sila, luoy man sila, wala gani usahay halad. Pero ngano man nga wa man gid ko mapasmo sa Concepcion gani ni tambok pa man ko didto, no, yang ngano man anang lisod, pagkabos, gamay ug pobre, layo nga parokya, ngano man nga murag feel kay nako, no, ang presensya sa Ginoo, ngano man nga mura og wa man gid ko mobati nga gipasagdan o gibiyaan ko niya. Ang punto dinhi mga igsoon akong balikon mao kining gisulti ni Jesus sa ebanghelyo. Ayaw ka mo pagdalag bisan unsa, kwartang bulawan, plata o bronze. Gani sa bahin sa ubang mga ebanghelyo, dili magdala og ilisan, kidinhi sapatos, sungkod sa pagpanaw. Tungod kay ang tuyo,
aron nga mosalig ta sa grasya sa Ginoo. Nya ngano man dinhi sa dapit sa katapusan sa ebanghelyo pod, ngano nag-ingon man siya nga kung dunay dili mo dawat ninyo itaktak lang ang inyong sandalyas pasidaan nila. Ngano di man wala man moingon ang Ginoo balos tungod kay gusto sad niya nga mo develop sulod sa kasing-kasing sa mga tinud-an nga ang grasya, ang balos sa ilahang pagpaningkamot dili gikan sa mga tao kundi gikan sa Ginoo. Akong balikon, everything is grace. Ang tanan grasya. Ang grasya gikan sa Dios mao'y magpasugakod sa tao, sa mga mao'y nagtawag sa tao. Ang grasya gikan sa Ginoo mausay muhatag sa balos sa paningkamot ni ining tawo nga nagmisyon o nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni ang angay natong batunan mga igsuon. Wa gid tay laing angkla. Wa gid tay laing mura ba og kanang centrifuge, no? Ang Ginoo ra gyud, no? Mura ba taog mga kanding og baka, mga kabaw nakasuway na tingali mo na nga gihikot nya giusukan siya. Na samtang nakausok sa diha, bisan og asa siya moabot ana sa iyahang pagpanibsib, di gyud siya maabot sa layo nga mawala siya. Tungod kinahaman tong katong usok nga mo'y naggunit niya. Nya na-determine na daan sa naghikot niya anang maong hayop nga kanang dapita na agay kasibsiban. Salig lang kunta sa grasya sa Ginoo. Musalig ta sa iyang pagka maangumahon o maampingon. Sama nga gipadala niya ang iyang mga tinun-an sa grasya sa gugma, pasaylo, kaaliman sa mga masakiton, sa pagsangyaw sa mayong balita, ug daghan pa nga mga butang. Lauman sa nato nga before na gihatag sa Ginoo nga sangon sa iyang mga tinun-an aron iya ilang dalhon ngadto sa uban, iya na nang daang gihatag sa iyang tinun-an. Akong balikon, before we are made instruments of God's grace, we have been already given that grace. Kay unsaon man nato paghatag sa mga butang nga wala nato. Namna sa Latin, nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. But pasabot nga kay gihimo man ta sa Ginoo nga instrumento sa iyang grasya ngadto sa uban, sa ato pa iya na nang daang gihatag nga hinato nga iyang mga tinun-an. Ang usahay lang nga lisod nato mga tinun-an tungod kay we do not look at those things sulod nato. We do not seek for them sulod nato. Instead, we focus ourselves, our eyes, and our attentions sa mga tao nga kauban nato sa panaw. Hinungdan nga mag-ingon na yung tag-uy, naasegasa. Then we begin to fail to look at our own graces and blessings. Muna'y lisod, kana bang imbis nga matanaw nato ang mga grasya nga gihatag sa Ginoo nato, lahir ba gyud kasagaran sa uban? Kay unique man ta in our own being. Di ta makatanaw ana, hinungdan nga malimta nato na. O di na nato dayon. Nakamaot pa yun tungod kay when we fail to see God's blessing in ourselves, sulod sa atong kasing-kasing, that's where we begin to be able to give. Kay unsaon man imong paghatag kun wa ka sa imong kanang nagunahuna ka nga wa ka ana. Di ka kahatag kun wa nimo, labaw sa tanan. Di sad kang kahatag kung maghuna-huna ka nga wa kay imuha. Pero sa pagkatinuod ang ebanghelyo karong adlaw mga igsoon, nagpahinumdum nato niya na we have been gifted and blessed to be blessing to others. And we have to keep on allowing ourselves to realize how blessed we are aron nga mas makahatag kita sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo o ngadto sa mga tao nga iyang gipadala nato. Dampo lang ta mga igsuon nga di ta mga halap og mga buta, hinungdan nga di tang makakita og makaalinggat sa grasya sa Ginoo sulod sa atong mga kinabuhi. Daghan ta grasya. Gihimo gutang instrumento sa Ginoo sa iyang grasya. Unsaon man to paghatag sa grasya sa Ginoo kung wa ta ana? Subot pasabot akong balikon, before we are sent to bring blessings to other people, we have been blessed first. Una tang gipanalanginan sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo din hinalang kukutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong tuguti una ako sa pagtunol
sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod nato nining atong programa. Thank you kaayo sa inyong magkanunayon nga suporta sa atong pamalandong uban na munduhan ni Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi atong talahuron nga Arsobispo. Akong greetings sa mga nagsunod nato diha sa atong mga social media platform sa Facebook, sa YouTube. Daghan kayong salamat ninyo. Labi na gayud katong maabot sa atong Sibya bisan kung layo na sila. Nauna akong greetings sa akong mamagpapa diha sa Upper sa Limpuno, sa lungsod sa Concepcion, kang Mama Chima o kang Papa Victor, sa akong manghod si Jeric Langgam, no? Sa akong mga amigo, no? Si Ado, si Pau Pau, si Junmar, si Christian, si Marlon, may buntag ninyo, no? Mga igsoon. Kang Tatay Juan ni Divinia sa IPMR, kang Nanay Jessie Vinia, ang mayor sa Concepcion. Salamat kay may buntag. Salamat po sa mga taga sa Pangdalaga, atong mga suki po nga tigpaminaw, kang Mami Lizelle o Kuya Julius Bungabong and family, kang Ati Cheche Iap and family, kang Ati Allen Go and family, kang Sir Ryan o Ati Angging Oliveros and family. Mayong buntag ninyo diha, no? Sa tanan nga mga nagsunod dining programa dihang dapita sa Paingon Sambuanga del Norte, may buntag ninyo. Ako po nga greetings sa mga naminaw nato sa mga gawas na nining atong probinsya. Akong greetings diha kang Genevieve Langgam, akong manghod sa Cagayan de Oro City, kang Sir John Ray Labajo diha sa Pagadian, no, City, kang Jerome Tihada diha sa Siquijor, akong igagaw si Gary Zalde Vinia diha sa Manila. May buntag ninyo diha, no? Sa tanan nga maabot ni netong Sibya, nakabantay lang aning pamalandong diha sa ilahang YouTube, Facebook. May buntag ninyo diha. Sa mga nagsunod nato karong adlaw diha sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay, sa ilahang mga buhatan, o sa ilahang ikabisihan karong adlaw, kaniyang tanan maayong adlaw, may buntag. Sa tanang mga pamilya nga nagsunod nato karong adlaw, maayong buntag kaniya sa inyong pagpanikay-sikay, maayong buntag. Akong greetings kang Nanay Marivic Raagas diha sa kining merkado, no, sa iyang pamilya. Kang Ate Janice, no, sa Cathedral, may buntag. Kani sila may mga duulan na nato sa dihang dito patas Concepcion nga magpabati nato nga ipanalangin tas Ginoo. Kini sila, salamat kay ninyo, no. Salamat usab kaayo kang nganha kang Kuya Ruli Bangos diha sa Clarin, kang Marifig Julian Dadion, kang Nanay Waning, kang Delma o Gandela Bakod, kang Don Miguel Nunez, may buntag, no. Kang kuan pod, no, kang Sir Joel Aclao, may buntag, kang Nanay Grace Ann Pang-an, kang Ma'am Janice Sinilong, kang Tito Nick ug Mamining Fasitaka, may buntag, kang Jose Egay Jr. and family, kang Kuya Luloy Lumakad and family, kang Tatay Bo Nanay Kunusing, kang Kuya Sani Waminal and family, may buntag ninyo diha, no. Kang sa pamilya, greetings po sa pamilya Sir Alan Mangkris Lubitania, sa pamilya Lubitania, may buntag. Kang Sir Dadog Mambeni Canunio, kang Tatay Beno Danera Rafael Yastosi, kang Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady Kuya Aldrin Perez and family, sa ilang mga anak, kang Adriana, kang Paula, kang Japoy, may buntag. Sa pamilya Kong, kang Nanay Angie Sapero, kang Rodel Ugema Alamilio, kang Jose, kang Tijoy Idul and family. Sa pamilya Tak-an de Los Santos, Medes Caruso, good morning. Kang Nanay Sario, Nanay Lourdes, Nanay Gloria, kang Pari Ramil Uringot and family, kang Pari Dudong Tumataw and family. Sa pamilya kang Pari Oscar Rivalo, sa iyong pamilya, kang Kapitan Renial Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Ma'am Maris Sukson Gamboa and family. Sa pamilya Liagas, Lahi-Lahay sa Pantaon, no, may buntag. Ma'am Josie Lahi-Lahay, Ma'am Juday Lahi-Lahay, may buntag. Sa pamilya Lagat, Ahuman, Hermoso. Sa pamilya Kalimpusan, sa pamilya Primasyo, sa pamilya Tuba, sa pamilya Muñoz, no. Sa pamilya Lausa, may buntag, no. Sa pamilya Bation, sa Pulot. Sa pamilya Laranjo, Macabio, Johnson, Amparado, Bahian family, may buntag. Nanay Rosie Maghanoy, sa pamilya Cañete, no, Alparo Cañete and family dia sa Bongbong. Kang Pari Jul Marsige and family, may buntag.
Sa tanan nga nagsunod ining programa dinhi sa Uzamis, kaninyo tanan may adlaw, may buntag, no. Ug salamat sa inyong makanunayon nga suporta nato dinhi atong pamalandong. Sa tanan nga nagsunod din atong programa, daghan kayong salamat ninyo. Ayaw kalimot karong adlaw mo day mga igsuon, adlaw Huwebes, ikalima ka adlaw sa ato ang pagnovena, halad novena, pagmangandam sa kapistahan sa mga Birhen sa Kuta. So mang-invite ko ninyo unyang hapon alas 3:45 ang novena sinakulo, then pag alas 5 ang Santos nga misa. Mga igsoon dinhi na lang kukuto bayog kalimot ang pulong sa Dios, ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuhian. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan konting init, dili gayud malaya ug timpo sa ting bunga muhatag sa kanunay maayong bunga. Igsuon ug manausab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa-misnon ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.